Duna ako'y amigo, so garol kaayo. Adik na siya sa bisyo, nga online casino. Gabi ibuntag uto, walay laing trabaho. At tubang ra cellphone, walay kaon-kaon, pas mo gyud hinuon. Basta dunay puhunan, dili gyud mo undang. Sige lang siya og cashin dito sa tindahan. Ug ang iyang asawa nagkonsumisyon na, kay kun mapilde na, panihapon tabla, asin ray pag-asa. Pero kung makascatter na, pero tinda ko asa katawa. Hasta ang iyahang asawa, malipay gyud silang duha. Kung siya mo daog na, daghan siyag barkada. Tagay magbuntagay, wala na'y undangay, kutob wanay talay.